Hala, ngayong adlaw. Pagsadihang gidalhan ko og perteng daghanang. Taradang darang. Taradang darang. Cheers. Cheers. Ang so na pag-pronounce. Uy, tabang Ginoo. Cheers. Cherry. Cherries. Daghan kaayo kay season karon sa Cherries diri sa Lebanon. Og daghan kaayo kog kaunonon. Magugas ta og usa or duha kay atong tilawan ang lasa. Ang saon. Dunot siya. Labay na to siya doy. Kay basta dunot dili to siya kaunon kay naa na yung char. Tilawan na to ha. Wala na po. Hindi po akong lips. Tamis kay siya day. Kabalo mo, pag abot ako din sa Lebanon, as in pag ingon na sa akong amo na, cherries na siya na ako, kanang nigawas akong pagkaihas. Tamis ka siya guys. Pwede siya lipstick. Hello, natural lipstick ba? Tibasan po an pagid. Oh. Hala. Dili na kinahanglan lipstick si Rona, uy. Hurot. Karon. Naanap po'y tiyan aning umaabot nga maghilab. Kilami ko siya. Tanawag yun ang kagwapa sa Cherries, oh. Perting kagwapa. Parehas na ako. Char. Ayog saba ato-ato na na. Ay saba nga niingon kong gwapa ko. Kinsa man day ang magdayig nato. Kita mismo. Uy, mao gani na nagiingon di ba? Love yourself. Mao gani na nagiingon nga love yourself. Hala uy. Pagrito kayo ni nako ni diri ba? Sus pati naging dagana kay ko kuno nang punanta na to. Mahugas pa ta. Ikaw man ako ani mahilo nagkus kwarto. Last na kini ha. Last na ni. Ay saba ato aran. Last na kini. Usaw man ning driver nga naghatod man og usa ka basket nga cherries din ni. May sakto ba nang aspiling. Tinuod yun. Kana bitong aslom na tamis. Sige uy. Good luck. God bless you all.